Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Abril 13, 2023, Adlong Huwebes. Ating ipabati ang Ebanghelyo sa tibuok nga kalibutan karong adlaw. Di manukad live broadcast ang atong live broadcast sa Sandayong, Guadalupe, Cebu City, Philippines. Ang pagbasa berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Hallelujah. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita og magmaya. Hallelujah. Hallelujah. Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nitabo dito sa dalan ug nga nakita nila ang Ginoo sa ilang pagpikas-pikas ug nakita ang Ginoo sa ilang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila nini, sa kalit lamang mibalog ang Ginoo sa taliwala kanila ug mingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakulat sila og nalisang og naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan mingon siya kanila, nganong nabala ka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awa ninyo ang akong mga kamot o mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako og makita ninyo kaya ang espiritu walay unod o walay magbukog. Ingon sa nakita ninyo nga ani ako. Gisulti niya kini o iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o mga tiil. Apan wala gihapon sila'y mahimo. Wala sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay o kaybulong. Bosa, gipangutan na sila ni Jesus. Doon na ba kamoy makaon dinhi? O giyatagan nila siya sa kabuok sinugba nga isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya mingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ko uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat may tungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa katulog adlaw ug nga sa iyang ngalan ang minsay may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga tao ug mga nason. Sugod sa Jerusalem, kamo mga saksi nining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bag-o pa lang yun natong dawati ang Ebanghelyo, ang Gospel, ang Good News, ang maayong balita, ang tinuod, mao'y atong nabati karong adlaw, Abril 13, 2023. 2023 ng tuig na kalabay sa diyang miani ang Ginoo buwan kanato. Siya matuod nga tao o siya matuod nga Dios. Pulong gikan sa pulong, kahayag gikan sa kahayag, Dios gikan sa Dios. Mao si Lord Jesus Christ, ang Ginoo nga nagbanhaw, nabuhi pag-usab human sa ikatulog adlaw. Gisa ka sa langit, milingkod sa tuo sa Dios Amahan ang makagagahom sa katanan. O gibilin dinhi sa yuta ang Holy Spirit, ang gahom gikan sa Dios Amahan o Dios Anak. Ang Holy Spirit dili makita o makita lamang in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Kay mingon ang kasulatan, magpabilin kanimo ang gahom sa Dios hangtod sa kangturan. Misulti ang anghel ini sa babaeng ulay ang mutubag sa ngang Mahal nga Birhen Maria.
Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.